Ipapaatat. Boss! Hmm. Boss! Oh, may muntak. Buntag, buntag na bitaron laos rin. Tayo. Ah, susugot sa amin dahil. May nananag na ata. Pasin dahil. Kaya bako pa ba yung leksyon na pinabilin ron dahil? Da, abi kong tagay kay Toyo buang. Ah, dili. Agad-agad naman siguro mo. We, Ako ah, kung naa, ah, okay na ko. Uwa, okay na. we, di nga. Ya, ikaw sa may ayaw na to niya. Quintal, kwartalo. Sobrang eleksyon. Ah, peruha na ah. Tunard! Tunard! Sugat mo dito. Ikaw tingin bata, normal mo na boss, dili kay yung ga. Sabot na yun. Ay, Tunard! Bahala na eh. Yate kining bataan eh. Hey, what happened? Taman. Tapang nila oy. Tungwag. Tumutuy ko. Gadaan ang pipiron nga galon oy naunsa ng tao. Oy. Dul diri ba? Unsa na? Sisiyo na lang ni tarungan ni gunit ha. Palit ni kulapo dito kay mo minom rin mo kwan. Mong silingan nga gwapo. Ano? Pila man buok. Usa lang ka buok, sisiyo na lang gani ning kwarta. Kina kina. Tarungan nagdahap. Sige lang, sige lang, sige lang, sige lang, sige. Lakaw na dito. Lakaw na, lakaw na, mo, lakaw papa. na. Sige. Usa lang ay pagdugay ha kasi. Kayo tutoy ta. Sige, tutoy ka nun. Sige na. Walang na bata, ah, kasi sabton nun kayo. Agad ako, mga lawas yung bataan, no? Ang lagi way buot. A few moments later. Yate kining bata ang dool ra man ta tong tindahan perti mang dugaya boss. Ay, susabta lang to kay ablo man to. Aw na di ana ay. Oh, ah. Ang dugaya nimo. Oy, Oh, nalaklap ko. Ay, uy, anong inuwaan naman. kinuhaan man ni? Wala naman ko gatas. Uy, gatas. Asa na itong tuwa sudlanan kadaghan na to? Ako kilo. Nagikilaw, magyong pagkabutana nimo. Right, yung bataan. Kita ni anakang yate. Gatas pi. Usay gatas. Wala ko'y kwarta diri oy naon. Dahil lang ko nagamay pi. Ay pagsiglang nga siya kay amo aran ni. Ayaw na dong, kay katulang gatas imo ha. We, Dami lang ha. Nakaw na dito. Ganito ba? Di lagi pwede lagi. Dahil palitin lang ko gatas pi. Palit ka. Wala lang yung kwarta kita ka ganina nga. Kagaling bataan, uy. Gisugot ka ganina, sisiyon lang tong kwarta. Sobra to sa eleksyon. Wa lagi ka lagi. Wa lagi. Gatas. Gatas. Lang. Na, wa, wala lagi, wala. Awa, Wala ko, ay, samu ka, Pangita rito kanding dito, toys kanding. Ito ito kanding. Yun, asan ito Wala yung na. dawat? 1A lagi, 1A. Pangita lagi dito kanding. Samu Kanding, ka, ni lami din bataan, ang uy. gatas kanding day. Lami ginang gatas kanding kay sustansyado kay na masustansya na. Pangita, We, pangita ito kanding. di nga. Pangita kanding. Naa lagi pangita Wala dito. mong kanding hikot. Ah, pangita lagi dito. Ay si samok diri kay maginom sa mi. Gina. Kana ni bataa. Oh, lami. A few moments later. Asa man lang na, boss. Mga. Yummy. Sing nagka napakay ka puno na. 1 hour. Sunod na lang siguro. Siguro kay di ba ka langanin na sad kayo. Kapingis yan ang kalakihan. Ilang ilang. Puhon lang mo ta. Oh, sige. Ah, okay naman ko kayo ni Soroy naman ko naman ko. Ah, lagi soroy lagi pero na ituyo. Oh, gamay. Yan yan. Ba ka? Napa sa ko'y buhaton. Oh, nya. Nya, nya, nya lang ko. Sige, sige. Ah, sige. Aray ko. Boss, salamat kayo, boss. Ah, boss. Sige, sige. Sige, sige. Salamat kayo. Naani atas. Naatas na. Atas. Mat. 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 Ambing. Uy. Angan. Anting. Man. Natuto yan. Atas. No! Gandagan, mini. Oy! Uy! Tutoy, mini. Naapoy hindi nga, oy. Nangasan diyo. Nap! Punta ro. Tutoy ko ba? Kamay ka tutoy na ba? Saka ni tutoy ni ron, ni sura ni, eh. Tutoy ni, eh. Hey, what happened? Ah, samok ni Dingaw eh. Hindi man matutoy. Puso ni Dingaw. Puso ni. Puso ni Dingaw. Oh no! Man. Sa na kan karon ka. Tutoy ko, Mimi ha. Wala namang kong atat no eh. Dani eh, bakit di papaatat? Kalap ni Tutoy Mimi eh. Palat-palat ni Tutoy Mimi. Ay, ah. Uy, ayun lang at Mimi. Tutoy, wala ko atat man. Tutoy ko. Tutoy kanya. Karon ka. Tutoy ko, Mimi, ha? Wala namang kung atat no eh. Dani, eh. Bakit di papa